Unsaon sa mga magtutudlo ang pinakamaayong paggamit sa 25 minutos nga klase sa Sunday School? Ang Sunday School usa ka kahigayonan sa pagpangaon sa mga pulong ni Kristo. Ikaduhang Nefi Kapitulo 30, 2 versikulo 3. Sa mga paagi nga anggay sa mga panginahanglan ug abilidad sa mga nagtuon. Kini usab usa ka paagi sa pagsuporta sa mga miyembro sa ilang pagkat-on sa ebanghelyo nga nakasentro sa panimalay. Sugdi pinaagi sa yanong nga pag-abiabi ug usa ka pag-ampo. Ang mga klase mahimong magsugod pinaagi sa pagpangutana sa mga nagtuon og pangutana nga mag-iya kanila ngadto sa mga kasulatan ug motugot kanila sa pagpamalandong sa ilang personal o pamilya nga pagtuon. Pananglitan, unsa ang imong nakatunan bahin sa manluluwas gikan sa imong pagbasa niining semanaha? O mangutana og usa ka pangutana bahin sa usa sa mga prinsipyo gikan sa Come Follow Me, ang mga magtutudlo mubo nga motabang sa mga nagtuon sa pagsabot sa istorya ug sulod sa mga kasulatan. Ang mga magtutudlo og nagtuon mag-ila og maningkamot sa pagsabot sa walay katapusang mga kamatuoran nga itudlo sa mga kasulatan. Ang mga klase adunay oras sa paghisgot sa usa hangtod tulo lamang sa labing may kalabutan ug importante nga mga prinsipyo. Ang mga magtutudlo mag-awhag sa mga nagtuon sa pag-aplikar sa mga prinsipyo sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Labing importante, ang tanang pagtudlo og pagkat-on kinahanglan nakafocus kang Hesukristo. Matag semana, ang mga magtutudlo og nagtuon kinahanglan mangita kang Hesukristo sa mga kasulatan ug mangita og mga kahigayonan sa pagpamatuod sa iyang mga papel, kinaiya, ug mga gisaad nga panalangin. Awhaga ang mga miyembro sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kasulatan sa panimalay, tapusa pinaagi sa pag-ampo.